Yes, magandang araw po. Hello mga ka-idol. Kumusta? Kumusta po? Ah, live taron diri sa Kamanggahan. Akong kauban sigurag katulog. Kini akong kauban ba? Medyo maipit jud di siya, di ba? Sige man siya katulog ba? Wala na may adlaw nga dili siya matulog ba? Dapat ikalatulog untang gabi eh. Pakit-on ta mo sa akong kauban ha? Pakit-on jud ta mo ba? Aw pakit-on oy. Ano ninyo ba? Akong kauban siya naman katulog ni diri ba eh. Sa man akong kauban ni bang. Ano siya akong kauban diri mga ka-idol. Medyo maipit man jud siya ani ba? Kay natulog man siya. Na mao ni dire. Mao na siya. Mao na siya akong kauban. Okay. Na ako diri sa Kamanggahan. Kaya nagpa-relax me. Nagpa-relax. Nga dugong dili magpa-relax. Relax pud tag panag siya ba. Relax ta oy. Na medyo init kaayo ang panahon nato karon. Medyo dili man ta maka-comment ani ba. Dili jud oy. Pastilan jud aning hitabo aba. Dili jud makita oy. Anong dili makita? Makita oy. Ngano gun dili makita? Kita jud kaayo oy. Ari ta diri be. I-click na to nga i-click start Apple. Yes. Community optional
start? Why you start? You start. Okay. Di jud bay. Lisura ani bay. Di ajud ko sa kamanggahan ba? Hindi ako diri. Nato na ning i-end ba? I-end lang nato ni ba?